Magluluto kami ng paborito kong maha. Hello everyone! Welcome back to our channel. So ngayon, First time mo magluto og maha. first time with my tutor. Kapila naman to katubig. Ito, tigaan ko mag-ano muna kami ng tunog gata. Ito yung lubi guys. Fresh. Ayaw namin yung salata. Mas masarap daw pag fresh. Ayaw lang. Kahilas eh. So, lagyan ko muna ng itong Kapila takal. na. Tatlo. Sunod. Wash your hands. Wash na bitaw. First, wash your hands before kumot-kumotais the lubi. Ito na yung fresh coconut milk. Ano ha? Sabi ko kusog. Lubuin. Sigara-gara nang wala kusog. Mas kasigan pa ka ba? So, yan na yung tuno namin mga lalabs. Yan. Batil. Tapos Kanang cornstarch, kanang sugar.
na. Sige na. Ready? Ayan. Are you Lagay na ready? natin yung gata. Ayan na. Luto na mga loves, lami kay siya. May kaya na ako pagka-ukay, iring. Sige. Whoops. Oh. My heart went whoops. Tama ra lagi to. 7 cups kay kabalo na gud si may ano. Pwede na tayong maligya, magigusyo na taan eh. Ang mani ninyo. Palit sa kati aning. Mukha Sibog ito, ayaw ikuan. Mukha nagurog ang mani. Baw-bawan yung butang. Uy, bawang. Uy, bawang lamay butang ani mga loves kay ano. Pa na gyud. Na ikapalit og mani. Kung way mani, baw-bawan na. Nakanaan na lang na love. Ang kaon na. So mao ni siya. Yugo na to. Plain, ano? Bebe. Ma-plain ra na oy. Ah, na siya pinanan. Ayaw lagi ma-plain ra na ayaw ba? So nagluto mi og chicken wings. Mukbang chicken wings with atsara. Meron mga kami. with Mang Tomas. Atsara or Mang Tomas. Ayan na siya mga lalabs ang among chicken wings. Okay. Yay! So, actually, magkamot kami. Dapat ikaw mas- Kamayan. Dapat ikaw sa Victoria. Kani ako ay gipulawan. Yan. Ano yung gitan? Yan mga lalabs. Make sure to wash your hands. Did you wash your hands? Yes. Ito ang payat mo. Yan. Naipa chicken wings. Lami kayo ang luto sa akong wifey. No? Lutong may pagmamahal. So, init. Yan. Ito na. Yes, luto. Wala na siya ay pula sa ato nga. Crunchy. Sarap siya guys. Tapos may atsara pa. Mang Tomas pa. Alright mga lalabs, busog na. Thank you for watching. Until next time mga lalabs.